Ate Sonia, ang anak mo. Feel your skin become soft and smooth. Sa usa ka hilom nga baryo, naay istorya bahin sa usa ka bayani. Nga dili ilado, pero dako og kasing-kasing. Dili siya makalupad. Dili pud siya giingon na kusgan. Apan kada adlaw, naagi hapon siya para motabang. Kung naay masakit, muadto siya. Kung walay makaon, makatuktok siya sa pultahan para motabang. Ug kang naay bata na maghilak, iyang pakalmahon. Wala siya magpaila. Wala pud siya naghinambog. Ingon sa uban, kung naa siya, murag mas gaan ng ilang paminaw. Bisan lisod ang ilang kahintang, murag naagi hapoy paglaong. Ambot kong tinuod begiting bayani. Pero hangtod karon, makita gihapon nato ang mga bata na ganahan mo tabang, bisan pa ug wala sila'y kapa. Oh. Siya. Oh, Siya naman. Ngano na pa mo dre? amo maning yuta, gibayaran man ni namo. Ipairan lagi ninyo. Pero ang papeles nasa mo, illegal man ninyo ha. Sa illegal ni hatag mi sa inyo kwarta. Naghatag imo kwarta pero ang papeles na pa sa ako. Illegal inyong gibuhat. Dili na illegal kini hatag mi kwarta sa inyo. Bayad lagi mo. Wa mo'y perma dito. Ako'y tawagon nga Super Rusa! Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kataho maning kalibutan. Rosa, wala magigamoy paulay sa ta. Dili uy, dili man kapuyo ng superhero. Kay ang superhero, kusgan, molaban o dili kapuyon. Ha? Superhero di ay ka. Ano na kayo mga superhero ka? Kapalo mo, nganong gusto ko mahimong superhero, kani tanan, amuan na ni puhon. Ingon si mama nga naay moabot sa amua, superhero puhon. Ako'y tawagon nga Super Rusa! Rusa! Oh! Tong bata pa ko, kabalo na ko unsa among sitwasyon sa kinabuhi. Apil ang yuta nga among gitindugan. Wala mi katungdanan. Sa among kakabus, mitubo ang usa ka pangandoy. Ako si Rosa Sakdalan. Ug mao kini ang akong storya. Asa ka gikan usa? Nagsingot-singot na sad ka. Masakit na sad ka ni unya. Ayaw ka bala ka ma, dili man ko kapuyon kay superhero man ko. Talikod sabi, kita ko sa nakoy mungkot. Isa ba sa ning sako Rosa? Ay kanima, costume man ni superhero kay superhero man ko. Anong gusto mo ka ma-superhero na? Gusto sa mga katabangan, kanay ka ng yuta, matuwa na ni Puhon. Ang mauban na? Sige, maayo. Mukaon sa tanak kay ang superhero. Dapat, husgan. Dili man masulti ni mama sa ako. Pero kabalo ko nga sa iyang lihok, sa iyang pagtanaw nako, puno siya og pagsalig. Pero likod sa iyang kahilom, naagyud ang kabalaka. Kabalo siya nga bata pa ko. Daghan pa ko wala nahibaw-an og nasabtan. Kabalo pud siya nga sa kadako sa kong pangandoy. Tinguha ra gyud nga matabangan siya nga makalingkawas mi sa kalisod. Pag-abot na ako og 16, hinay-hinay na ako nasabtan pa ang kamatuoran. Sulod sa pila ka tuig, nagtuo mi nga ang yuta nga among giatiman. Padulong na gyud sa amoa. Ang tanang pagpaningkamot, tanang paglaom ug atiman, among gihatag sa maong yuta. Pero sa tinuod di ay, diri na ako nakita nga walay kasiguraduhan ang tanan. Mura ramig tagabantay, kami ang nag-atiman pero dili kami ang giila na tag-iya. Sa taga-isang tubig kay nakoy ko ang sa bukid. Ma, magdili pa day gihapon ni ato ang yuta. Kadugay na sa panahon nga giatiman naton yuta ah.
Halos katungan na sa itong kinabuhi, ma. Lusa, manikamot man ko nga maatuan ni nga yuta, pero isod magit kayo na nga pangandoy na. Di ba, Lima? Wala ra to tanan na to kahago. Nagbabili na day pangandoy nga maatuan ni yuta. Ang punto na, kung dili ta mag-anto sa batiman sa yuta nga dili ato dili ta mataganog bahay na ni pagabot sa panahon. Muna, antos lang sa jud na, maato ara lagi ni. Basing day, pag-abot sa panahon, ikaw pang mataganan eh, di ba? Karon na, antos lang sa ta. Naningkamot og nipadayon kog eskwela sa college dito sa Bukidnon para man lang mabawi ang tanang kakapoy og sakripisyo ni mama para sa ako mga panganib. Gihatag na ko ang tanan sa pag-eskwela bisan ni Sol. Nag-working student ko sa karinderya doon sa among eskwelahan para man lang makatabang sa mga gastuhunon sa kong pang-adlaw-adlaw. Hangtod na human ako ang third year og OJT na lang mo graduate na ko. Pero Rosa? Ha? Gusto naman ka na? okay naman ma. Ikaw? Kaso busy lang gid kaayo kay hapit na ra ba ang OJT? Oo ba na? Naana mong tapoy isuki sa imo nak ba? Unsa day ma? Masaylo si mama nak ha? Ha? Ngano man ma? Masaylo ako nak pero kinahanglan may gikamuntong og eskwela. Wala na tayo kagasto na. Napakyas na nga pang umab, wala na tayo kabayad sa sunod nga basak. Sige pa diyong balik sinong Pedro na kay kaon niya balik ang yata. Masaylo anak ha?
Ato daw ta ilan ng Lourdes karon daw kay giimbitar dato sa dal. Maghisgot daw ta bahin sa carp. Pagkadungog namo ni mama nga giimbitar mi sa dar, nagduha-duha mi og tuo tungod sa among kasinatian sa una. Dili na mi dali makasalig sa mga organisasyong muduol namo. Pero lahi akong gibati pagdungog nako kabahin sa carp. Maayong hapon sa matag-usa ka nato. Ako si Venustar C. Golosino, isa ka representative sa DAR Agusan del Norte. So, ang CARP nagpasabot kini og Comprehensive Agrarian Reform Program. So, isa kini ka programa bahin sa reforma sa yuta sa Pilipinas. So, kini nagtumong sa pag-apod-apod sa yutang kabahin ngadto sa mga kabus nga mag-uuma o trabahante sa uma. Pag-abot sa CARP, naghatag kini og dakong paglaom nga mapalambo ang among kahimtang isip mga mag-uuma ug nakasuporta usab sa panaghiusa sa among komunidad sa paghatag og mga training sa amo. Sa kadugay sa among paghulat, napangalanan na gyud sa amo ang yuta nga dugay na namo giatiman. Nahatagan na gyud mi og certificate of ownership nga nagpamatuod nga kami na ang tag-iya. Ug wala na'y makailog pa ni ining yuta gikan sa amo. Uy, okay ra ka? Oo, okay ra ko tayo. Salamat. Sige, amping. Ako'y tawagon nga Super Rosa! Sabi, kita po silang kayo likod. Saan ba sa sa Rosa? Gusto ka ni superhero kay superhero ako. Niabot ra gyud ang superhero nga dugay na nakong gipangandoy. Dili lang para kang mama, kundi para usab sa uban nga matagalog hustisya ang ilang kahago sa pag-atiman sa yutang dili ilaha. Kini nagpamatuod nga dili gyud imposible ang mangandoy basta kuyog sa paningkamot ug pagsalig.